kinabuhi nato karon, pulos ang pangandoy unsay kaunon sa krisis sa kalibutan. Lisod kaayo, dili pagyud ta mudul sa Ginoo. Matunguna-unaon ang kasiguruhan sa kinabuhi nato sa katapusan. Lisod ang pamuyo dinhi sa kalibutan, kaluwasan kadaugan sa kalisdanan. Muadto ta sa puloy-an sa Ginoo, nindot nga puy-an dito. Si Kristo kauban pa nato dito, dulong kalipay unya dito. Atong huna-hunaon ang kasiguruhan sa kinabuhi nato sa katapusan. Lisod ang pamuyo dinhi sa kalibutan, kaluwasan kadaugan sa kalisdanan. Muadto ta sa puloy-an sa Ginoo, nindot nga puy-an dito. Si Kristo kauban pa nato dito, dulong kalipay unya dito. Muadto ta